Okay, maayong mudto na usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abino adlaw na usab karon nga usab karong adlaw mahigala pizza pizza 13 naman dahil hindi mahigala no. Pizza 13 na kini sa bulan sa Pebrero tuig 2024. O padayon kita mahigala sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhon. Abino ato di ay nga timbayaon ug may mudto ang atong mga kaigsuonan diri sa may Sibulan, no? Panangkot maron mahigala, pizza 13 maron adlaw sa pagpanangkot. So na nga padayon kita sa ato ang mga pagtimbaya ug may mudto sa ato ang mga parking boys. Kumusta na ako mga sakop kaniadto mga parking boys? Ang ato po mga barangay tanod no diri sa barangay poblasyon no nga aktibo usab kaayo mahigala sa ilahang pag-ayuda sa mga kaigsuonan nato nga mga nagkutay nga mamarking sa ilahang mga motorsiklo ug sa ilahang mga sakyanan. Nahala no mayong mudto na kaninyong tanan ang atong mga pinalagkang mga dibuto no sa ni San Antonio de Padua. Ato di ay nga timbayaon usab og mayong mudto ang ato ang mga kaparian nga na-assign din ha no. Kumusta na ang atong mga brothers no nga matud pa nanguan kanang mga kaparian nato nga na-assign karon din ha sa parokya sa ni San Antonio de Padua. Hala no may mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kasaguni sa kapiskay sa pangluwas ni ining kabuntuhon. Hala no ato din nga timbayaon usab og mayong mudto ang atong talahurong obispo Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata o dito usab sa Angkin Basay si Brother Elmer Lugatiman. Mer, kumusta naman ka din ha, Brother Elmer? Kumusta na nga to ang imong pamilya din ha, si Mama Lugatiman? Kumusta na no? Nga to usab nga ang mga atong kuraparoko din na sa Basay si Father Boboy Gutierrez o nga to usab nga mga kadagkuan din ha no. Kumusta na ginaon kita manghigala nga anaa gamong tanan sa Kapiskay Panglawas dinha sa parokya sa Basay. Abi no ato na nga timbayaon usab og mayong mudto ang atong mga lay ministers no. Padayon ang atong umang adlaw ay manghigala no. Atong awhagon usab ang atong mga lay ministers nga mga lagad usab no sa mga kapkatawhan nato diri sa kining mga kabaranggayan nga to po nga mga kaigsuonan mga dibutos no ayaw mong kalimot og mga adlaw mga igala ha ug mga adlaw Miyerkules sa Badlis. So dili ta magpasagad og pangaon og sabi atong dili pasagaran og kaon dili ta pasagad og kaog karne no ayaw mong kaog karne ha kung makakaon gani mong karne pangumpisal gyud kay nakasala mo. Okay, nangaon mong karne kay sa atong katolikong pagtuo ginadili yun nga mungaon-ngaon tag karne ug mga adlaw. Okay, pizza 3 naman to. Abi na rin kita mangigala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ni ini kabuntuhon. Caritas Philippines nanawagan karon og dugang hinabang alang sa mga nahimong biktima sa grabe nga baha sa rehiyon sa Mindanao. Sigon sa taho nga nahipo sa Badilyo, aduna na karon 214,000 ka mga pamilya ang nahimong biktima sa nasangpit nga kalamidad. Ang Diocese of Dumaguete Social Action Commission nanawagan usab karon sa mga kaparokyahan sa tibuok diocese nga mopadala usab og mga hinabang ngadto sa diocesan na Social Action Center aron nga mao usay ipadala didto sa Mindanao. Balita mga higala gikan sa Vatican, the world needs artisans of peace and fraternity.
ang matod nato ang kalibutan na kinahanglan og mga tawo nga adunay abilidad nga muhan-ay og mga mulilok ug mga kalihukan nga magdala og kalinaw ug panag-inig sa tibuok sa tanang katawhan. Kini matud pa ni Pope Francis sa mga miyembro sa Italian Association of Artisans. Mao kadto mga higala ang mga balitang simbahan niining kamuntuhon. Bino narita kita mga higala sa atong ginagmay Jolo Joke. Ayan, no? Kumusta na di ay kanong pulding? Ay, okay na ko pa din. Wala na ko problema. Kung siya wala problema nga naniwang man ka. Ay, nagpaniwang kong tuyo pa din para po siksita naon ba? Naong ni mo. Anong ay, joke na pa rin. Ay, joke. Magbahandang magpasiksi pa ng tigulang na ta. No, maugyon ng pulding. Wala ni pa 60-60 ng tigulang na ta. Kaya dili mayong tanaw, no? Kanang ay nakaila ka ni Shooty, anong pulding? Ay nakaila mong kuwarda kay masikat masyada siya nga kuwan sa Cebu. Mga bata noon na paborito kay maminaw ni Shooty. Okay na bisita ba ya si Shooty diri sa ato sa Yugon ug hilabihan kadaghan kayo ang mga batanon usab nga matud pa nahimo nga fans no gi-idolize usab nila si Shooty. No gani do na po ka konserto to ang Sabados gabi gani napugsan po lamang kog kanta mahigala. Napugsan ko kay matud pa nag-request man po din si Father Dodong si Father Toto Cordero. Nya talag-on po lagi tang pugos muna. Muna nga nikuan na po lamang ko, nikanta na po lamang ko. Ang ako ng planong kantahon, kung anong tato, kining The Green Grass of Home. Pastilan kay mura bang ko og mura bang na-out kuan ko ba? Ma-out of place ko kay mga batanon magdaghang ing nananaw. Mayon tatug na pa mga gulang-gulang kay medyo madala lara. So kay mga batanon man, so napugos na lamang jud ko kanta pod sa medyo alternative nga kanta ni kuan ang Latin soul nga kanta ni Santana, no? Actually ang singer si Rob Damas pero ang nag-compose si Carlos Santana. Ito ang title sa akong gikanta kining Smooth. Is you in a hard life? Na kanta-kanta po tang ginagawa may gala. But anyway, successful. Salamat po sa Ginoo nga successful po din taon ang concert sa tuang Himig Harmony, Himig Band Harmony nga maayong manganta. Daan paguko. Daan ako nagsulti nila nga kining taga Cebu maayo gini manganta. Basta taga Cebu gani nga banda maayo gina manganta. And then si Shooty, di kanta po si Shooty ug si Gary J. Maayo sa mga mantay. Ug doon na po tay ug ako ni singit po kung usa nga kanta. Salamat sa Ginoo nga medyo malampusod ang among kaluhukan diri sa kining ayungon. Okay? O nya dako po siguro tong income kay murag daghan mga batanon na ako. Batanon. Abi na padayon ta mga igala sa ato nga mga buhaton ni ining kamuntuhon. Naari kita mga igala sa atong kinagmang Jolo Joke. Nang istorya gihapon kini si Busting o si Picoy. Picoy. Edutig. Valentine's Day naman yun ugma, no? Ubito? Inyakin na timing mag-Merkulis sa Badles. Pwede ra ba dagay ning mag-date sa atong uyab, ani? Barag di dagay pwede, ti. Ha? Barag di dagay pwede, kay magpuasa magumon niya naabay mag-date. Naabay mag-date ka dili mangaon. Ay, pwede ra dagay, oy. Dili dagay pwede. Magpuasa, pwede siguro mag-date mo, pero magpuasa, dili ra mo mga snacks, dili ra mo mangaon. Kuyawa sa dana. Basin og nagsaulog tag Valentine's, mabalintong hinuon taras kagutom. Jo, imbes ba nagsaulog tag Valentine's, basig mabalintong na hinuon tas kagutom. Joke ba yun? Joke na doon ito, mabalintong. Okay na may kala, ito ang inagmay nga Jolo Joke. Kumusta na ang atong agaw din ha, no? Sabay kining kalumbuyan ang atong gawiks din na gawiks. Kumusta na kada gawiks, no? Atong gawiks din ha, nga mao si Father Christian Durango. No? May dugong akab na si Father Christian Durango, may kala.
Tanawa, di ba? Pareho po kagapuhan ako. Ana mo kami galang. Adili puti na sila mga galang kay si kaming mga Durango, kaming mga Itumon may mga kab. Pero nasagulan maguni si Father Christian o dugo sa mga Bumidyano, mga istorko muna nga aduna po niya ang dugong bughaw. Di ba gawek? Ano pa tayo tao mga galas ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhon. Bino, planuha lang ninyo maayo ha, mga manug-date ug mga adlaw sa inyo ha nga ang mga di man gyud nga pugngan mo date man gyud nga atong mga igsoon. So ayo ha, planuha lang ninyo maayo nga may inline gihapon sa pagpuasa ang inyo balik sa Miyerkules sa Badlis na. Pero para mer mo mag-date magpuasa magpabadlis usaha para mer mag-date. Naalala ari kita mga gala sa ato ang catechism. Asa na to akong gianda mga gala nga catechism. Asa na to. Murag biara man to dere. Asa na to ako na to gibangilan no dera. Gipangbangilan. Gipangbangilan na nako di mga gala. Abi no ari kita naa pa day kulang. Arita sa ato ang Saint of the Day. Abi do ang atong Saint of the Day karon gibangilan ko na ni mga gala na ni bangil. Pizza 13 ang ato karong ang ato karon nga santo mao si San Benigno, no, Saint Benignos, no, Benignos, Saint Benignos, or sa Bisaya pa na o kinachila nga pinulungan San Benigno, no, San Benigno. Noon niya natawo kini si San Benigno sa panahon ni Emperador Diocleciano, usa sa mga manglulutos nga mga emperador sa Roma. O niya nahimo kining martir si San Benigno. No, nahimong martir kini si San Benigno sa panahon ni Emperador Diocleciano. No, o niya karon giila siya nga usa ka santo sa Katolikong simbahan. Binuari kita manghigala sa ato ang catechism. Marinata sa ato ang catechism. Abi no, unang pangutana sa usa ka awit. Ayan no. Mga pangutana mga hingala. Father, can a Catholic priest deny someone the sacrament of the Holy Eucharist? Pwede ba nga ang usa ka Katolikong pari no dili niya pakalawaton ang usa ka ang usa ka tawo? Oh, pwede na ay mga circumstances nga pwede na nga dili pakalawaton ang usa ka tawo. Under what circumstances? Number 1, dili siya Katoliko. O, pwede siya nga dili pakalawaton kaya dili man siya Katoliko. Number 2, those who voluntarily continue to live in grave sin. O, nga sa ato pagkatubi taong voluntary ka ng kabubuton gyud niya ba nga magpuyo siya sa kinabuhing makasasala. No, panadita no sa maning kinabuhi ang makasasala. Kana bang nag-ipon nga walay kasal, ila ba ng kaubuton? Voluntary. That is according to Canon 844. No? 844 Article 1. Catholic ministers may lawfully administer the sacrament only to Catholic members. So, sa ito pa, Katoliko ra gyud may pakalawaton. Number 2, Canon 915. Those upon whom the penalty of excommunication or interdict has been imposed or declared, and others who definitely persist in manifesting grave sin are not to be admitted to Holy Communion. Manano, that is according to Canon 915. Nung sa ato pa kadtong na excommunicated na ba katubang gikuhaan na sa iyahang membership isip Katoliko, membro sa Katolikong simbahan, o kadto po nga nagpuyo sa makasasalang kinabuhi. Muna no? So muna nga pwede siyang dili pakalawaton. Okay, no, muna siya manghigala no. So pwede nga ako dili po pakalawat og buang. Doon na yung mga buwa nga mukalawat
ako dili na lamang ako lamang alam-alaman galing kay mutuo ra man pod. Pero dili na ako lahoson na dili gyud ako pakalawaton. Ako Diyos ang alam-alaman. Okay, doon na ba mga bua nga muli niya pug apilo niya. Ang akong kakuyawan ug simba ko bang iluwa o baka ilabay ang sanang kakuli kanabitang sacred host. Muna akong kahadlukan nga simba ko ba o ilabay o niya hinuuna na dili magsilbi. Ako'y manubaga na. Okay, padayon ta sa ato ang mga katikisan. Lain nga pangutana. Okay, lain ta pangutana manghigala. So padayon ta manghigala ha. The Catholic Church, how do we know? At what point? What is the Catholic approved practice, Father? After receiving Holy Communion, should one bow or make the sign of the cross? Well, anyway, there is no written practice that should be applied after one received the Holy Communion. Ang ambot pasabot ni higala kana bang mga lawat unsa man mubaw ba kuno o mangros. Actually wala gyud written, no? Matud pa diri, there is no written practice that should be applied after one receive the Holy Communion. It is important to note that you can't interfere with the moving forward of those who are receiving the Eucharist. So atog yung siguruhon mahigala nga kana bitaw may mga lawat dili ta makababag ay kon pananlitan og magdaghan pa ka dinha og mga nga nang gitawag na to mga movements unya makababag na hinuong ka sa flow of communion murag dili na mao. Those who are receiving Holy Communion can make the sign of the cross while returning to their pews without interfering with the flow of communion. Sa to pa kung doon naman gyud kay kanang bitaw huna-huna nga manguros gyud ka human nimo og pangalawat adto na lamang kanang nagpaingon na kadito sa imong lingkuranan. Ayaw kanang nagatubang pagaspari kay simba ko bauroy og imong masapdahan ang kamutspari mabuhian hinuon ang kanabitang gigunitan nga kanang gitawag natog simborium nga sudlanan sa kinibitang sudlanan sa pakalawat dako hinuon disgrasya. No, klaro? Okay, that what is the proper way to receive the Holy Communion? Is it by tongue? Is it by standing or kneeling? Kung dunay kuan, kung dunay gitawag nato og ludhanan, muluhod mo dito o adtos ludhanan. Pero ug walay ludhanan, ako na ginaingon, dili lang ta dili man po na mo papakailawaton ra man gihapon nato kanang muluhod, pero mo suggest lang ta nga kung mga lawat mo unya nagtindog ang uban dili lamang ka mulukod. No, kay makakuan lagi ka, makapakgang ka sa flow of communions kay mutindog pa ka, muluhod na po primero, muluhod ka, ano po ka murag makapa-slow down ka sa movement sa communion. So kung mahimo dili lamang ta muluhod kay pwede ra magmutindog. Adto na lang ka muluhod didto sa imuhang lingkuranan, dito sa kneelers ba. No, klaro ba? Pero kung noon ay muluhod, kalmaton na lamang gidato, pero suggest lang sadta nga dili lang pud buluhod samtang nangalawat unya ang uban na nagtindog kay mga kuan ba kanang makapahinay ka sa anod agos sa kining communion unya aduna poy kanang gitawag nato tendency nga mga pandol hinuon ng mga nagsulod nimo. Klaro ba? Sige. Kini pangutana adunay uban murag wala kay kabaluan. At what point of the mass when someone arrives after it started is considered late to receive Holy Communion. Sa unsa mang partiha sa misa nga naabot ka nga pwede pa kang mga lawat. No, wala pa ka na late. So wala pa consecration. Kung moabot gani ka nga wala pa makonsagrahi ang kining gitawag na ostiyas, pwede pa ka. Pero naabot na gani ka sa imong pagsimba kay na late ka, kay na traffic ka o sa nahitabo o niya muna pag-abot nimo na human na og konsagrasyon nanganta na og amahan namo ayaw na lang pangalawat kay actually wala jud ka wala na o dili na nagyalaw. Kung mahimo simba na lang sa sunod. Nya tiwas ha. Dili pud ingon nga
kanang dili nimo tiwason gid nimo tong gisimba nimo karon kanang naputol, pero pagbalik tiwason na nimo. Klaro ba? Before consecration. Kung pag-abot nimo ng consecration na humana, ayaw na nagpangalawat kay late na ka. Klaro? Arita padayon ta sa matud pa ato nga kanang, is it true that those who pass in front of the Blessed Sacrament must always genuflect? Yes. Basta gani mo, it could be genuflect or profound bow. Pwede na siya. That is the GRRM or kining General Instruction of the Roman Missal number 274. Kini nagkanayon. As a general rule, when the faithful enter or leave the church, they face the tabernacle and genuflect as an act of humility before the Lord. Whenever they pass the tabernacle, they must genuflect. And when passing before the exposed Blessed Sacrament during adoration, they must genuflect. No? Note, genuflect meaning to bend one right knee to the ground. Muna siya gitawag o genuflect. O, klaro na na? Klaro ba? O, sige ha. So, dinhin na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad. Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!